Sa lungsod sa Cordova, 40 anyos, kanhi drug surrenderee ang gipusil-patay sa mailhing mamumuno. Pasado alas 3 kaganihang kadlawon sa Barangay Ibabao. Siluan meron dina sa report. Dinhi niining hilit nga dan sa purok 3 paglaom Barangay Ibabao na palgang nagbuyod na nga way kinabuhi ang 40 anyos nga si George Serafin. Matod siyang maguwang nga mga alas 3 kaganihang kadlawon nananghid si George nga mulakaw kay aduna ray kuhaon kadali. Apan wa kini magsulti kun asa padung og sikin sa ang iyang kakita. Nagbag-o naman ni siya unta. Ambot ngano unsa kay kuan nganong naabot na sa ni siya diri ganing kadlawon. Naagi man to siya akom to siyang giingnan nga, Brad. Asam ka, Brad. Tinalkoy kuhaon nga, Brad. Maro to. Pagkataod-taod, buto na yun. Mga alas 6 na ganihang buntag dihang napalgan ang iyang patayng lawas. Kanhi drug surrenderee si George, matod siyang magwang ug bag-uhay lang silang naabot gikan sa Mindanao, busa nakalitan gayud ang tibok pamilya sa hitabo. Gapon pa naabot gikas Mindanao. Nagkot mito sa mong ginikanan. Ingon pa siya saan akong mama nga di na ko mo balik ang trabaho ah. Matod ni Police Major Joffre Grande, hepe sa Cordova Police Station, nga kalambigitan sa illegal nga drugas ang posibleng hinungdan sa pagpamusil. Ang nakita ng mga unang motibo ni is drug-related ni sir. Ang insidente. Nga naman, sir? Kay based sa mga circumstances regarding sa katong may person of interest karon, di para matipos ang full information regarding sa ilahang parang istorya. Padayon usab karon ang paghipo sa Cordova Police sa mga CCTV footage sa mga establishmento haduol sa dapit na hitabuan ug sa panimay sa biktima. Uban ni Marlon Melgazo. Luan Merondina. Balitang Bisdak.